Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 14, giuluhan og pagbuhat alang sa nagkinahanglan. Ang atong teksto makita sa Mateo 9:35. Ug ang tanang mga lungsod ug mga balangay gisuroy ni Hesus nga nagpanudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian ug naag-ayo sa tanang mga sakit ug kaluyahon. Mga kapaglaom, unsa kaokupado ang kinabuhi ni Kristo? Sa matag adlaw makita siya nga magasulod sa mapainobsanon nga mga puloy-anan sa nagkinahanglan ug nasubo. Nagasulti og mga paglaom ngadto sa nawad-an og paglaom ug kalinaw ngadto sa nag-antos. Ang kabus ug nag-antos maoy nakadawat sa pinakadako nga bahin siyang pagtagad. Ang mga kabataan higugma kaniya. Sila moduol kaniya tungod sa iyang andam nga pagsabot. Pinaagi sa iyang yano, may gugmaon nga mga pulong, siya nakahimo sa paghopsay sa mga daghang kalisod tali kanila. Sa makadagan iya sila nga sabakon sa iyang mga paa ug makigsulti kanila sa paagi nga midaog sa ilang mga kasing-kasing. Mapainobsanon, manggihatagon, manggimaluluyon, matinabangon siya, nagalakaw nga nagahimo og maayo, nagapakaon sa gigutom, nagapadasig sa nahiubos, nagahumpay sa nagul. Walay bisan usa nga miduol kaniya aron mangayo og tanan tabang ang milakaw nga wala nahupay. Walay bisan gamay nga kahakog ang makita sa iyang mga dalanon nga gibilin alang sa makabataan nga angay sundon. Iyang gikinabuhian ang usa ka kinabuhi nga buot niya nga pagasundon sa tanan nga motuo kaniya. Mao'y iyang kalanon og ilimnon ang pagbuhat sa kabubuton sa iyang amahan. Ngadto sa tanan nga moduol kaniya alang sa panabang iyang gihatag ang pagtuo og paglaom og kinabuhi. Bisan asa siya moadto, siya nagadala og panalangin. Kapag laom, ang malumo nga mga pagbati sa atong manluluwas napukaw alang sa nahulog ug nagaantos nga katawan. Kung ikaw buot nga mosunod kaniya, anga ikaw magkat-on sa pagbaton sa kaluoy o pagka mabination ngadto sa uban. Ang walay pagbati sa kasakit sa katawan, angay nga maghatag og kaikag diha sa mga pag-antos sa uban. Ang mga balo, ang ilo, ang masakiton og himalatyon sa kanunay nagkinahanglan og tabang. Ania ang kahigayunan sa pagpahibalo sa maayong balita aron sa pagpatigbabaw ni Hesus. Ang paglaom og kahumpayan sa tanang tawo sa dihang ang lawas nun nga pag-antos, ang kasing-kasing na abli og mahimo nimong ibubo ang langit nun nga haplas. Kung ikaw nagatan-aw kang Hesus, ug nagakuha gikan kaniya sa kaalam ug kusog ug grasya, mahimo nimo nga ipahat ang iyang paghumpay ngadto sa uban tungod kay ang maghuhumpay uban kanimo. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami nga sa among mga pagbuhat alang sa nagkinahanglan, ilang mabati ang gugma ni Kristo ug mahumpay ang ilang mga kalisod tungod nga anaa kang Kristo ang ilang kahumpayan sa ngalan ni Hesus. Amen.